Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Kining tubag nato sa Salmo, kining Salmo responsoryo karong Domingo haom kaayo nga sumada sa mga mensahe nga atong nadunggan sa mga pagbasa. Ang kamot sa Ginoo maoy nagapakaon kanato. Iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Una, ang mahitungod sa Ginoo nga nagapakaon kanato. Ang pangutana, unsa may iyang gipakaon sa atoa? Sa unsang paagi kita niya gipakaon? Kanus-a kita niya gipakaon? Kung atong basihan ang mga pagbasa, sugod ta sa unang pagbasa, si Propeta Isaias namulong, iyahang gihisgutan ang giingon mismo sa Ginoo. Pamati kamo kanako, og makakaon kamog maayong pagkaon, og matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, og makaangkon kamo kinabuhi. Una sa tanan, ang gipakaon kanato sa Ginoo, ang pagkaon nga gihatag nato sa Ginoo, ang iya mismong pulong. Pamati kamo kanako. Wasa maghisgot og ba o dila kundili dalunggan. Pamati kamo kanako, og makakaon kamo pagkaon, og matagbaw kamo. Pamati kamo og duol kanako, og makaangkon kamo kinabuhi. Hibalo mo, mismo ang pagpahimutang dinhi sa sanktuaryo, pahinomdom kanato sa pagkaon nga gihatag kanato sa Ginoo. Diri sa sanktuaryo, kining dapita sa atong kapilya o sa simbahan bahinuon, makita nato ang pipila ka mga butang. Kining pulpito, kining ambo, kini ang unang lamisa diin kita gipakaon sa Ginoo. Gani sa pamaagi sa pagpahimutang aning mga makita nato sa sanktuaryo, sa paghimo sa ambo, tawag niini ambo, laing tawag niini pulpito, ang dagway unta sama gyud sa lamisa. Naanad manggod ta atong gisupkopya ng mga podium nga atong nakit-an anang basahanan diya sa mga entablado, pero unta ang pulpito, ang ambo sa magdagway og lamisa, og sama siya dagway sa altar. Naon niya akong hisgutan ang ikaduhang lamisa dinhi sa sanktuaryo. Ang unang lamisa kining ambo, diin atong nadunggan nga gisangyaw ang pulong sa Ginoo. Ug usab atong nadunggan ang pamalandong sa simbahan pinaagi sa ministro. Dili ba mismo ang Ginoo nagkanayon, ang tao dili mabuhi sa pan lamang, kundi sa pulong sa Dios nga iyang madunggan. Gipakaon kita mismo sa iyang pulong. Gipakaon kita mismo sa pulong nga gipamalandungan sa simbahan. Morning atong madunggan kanunay diya sa liturhiya, dili lang ang pagbasa kundi usab ang pamalandong. Kini ang nagpabusog kanato. Ang Ginoo mismo ang nagpakaon kanato. Siguro aning puntuha mangutana ta, unsay nahitabo kanato sa atong pagpaminaw sa pulong? Unsay nahitabo kanato diha sa pagpamalandong? Siguro mahinungdom mo
usa ka Domingo, miaging Domingo, sa mga miaging Domingo, gihisgutan ang may tungod sa binhi o ang nagalain-lain nga yuta nga nahulugan ni ini. Doon ay binhi nga gisabod, doon ay nahulog sa bagtok nga dalan, sa kabatuan, sa kalibunan, o doon ay nahulog sa tambok o tabunok nga yuta. Sa matag Domingo natong pag-apil sa misa o kaha matag adlaw sa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios o sa pagpamalandong niini, unsa nahitabo kanato? Natagbaw bagayod kita? Kay naatanan ang atong atensyon nining maong pulong, dili lamang aron paminawon kundi dili aron puy-an. Kung mapadayon ta sa Ebanghelyo, gipahinumduman ta sa laing lamisa diin gipakaon kita sa Ginoo. Og kana ang altar. Ang altar lamisa gyud unta ni tan-awon, dili tuod. Lamisa gyud nga tan-awon. Kay diha man ta gipakaon. Mo man ay atong kan-anan matag adlaw, diha man ta mulingkod, mupahimutang sa lamisa. Ang ato manggong Ebanghelyo, pahinumdum kanato gani pasiuna ni adtong nahitabo sa katapusang panihapon. Sa sugilanon mahitungod sa pagpadaghan sa pan, doon ay pipila ka mga pulo nga angay natong bantayan. Matud pa, gipalingkod sa Ginoo ang mga tao o gikuha niya ang 5 ka pan o ang 2 ka isda. Gikuha. Unya mihangad siya sa langit. Mihangad sa langit o nagpasalamat. Gikuha, nagpasalamat. O gipikas-pikas niya ang mga pan. Gipikas-pikas. O gihatag ngadto sa mga tinun-an, mausap ang naghatag ni idni ngadto sa mga tao. Mihatag. Hinumdum mo sa katapusang panihapon, mao man ni ang gihimo sa Ginoo. Mikuha siya sa pan, mipasalamat, mipikas og mihatag ni ini ngadto sa iya mga tinun-an og miingon, kini mao ang akong lawas. Og misugo, buhata kini sa akong handumanan. Umo ni atong gihimo matag sa ulog nato sa misa. Ni anang maong lamesa, gipakaon kita sa Ginoo. Kung sa daang tugon dito sa disyerto, dunay mana gikan sa langit nga nagpabusog sa mga Israelita, sa bag-ong tugon dili lang basta pan, kundi mismo ang Ginoo. Siya mismo ang gihatag ngadto sa katawhan aron mamahimong pagkaon alang sa tanan. Kini mao ang akong lawas. Ug matag misa ato kanang gisinati. Nang pangutana ron, unsa nahitabo kanato? Nining atong pagkalawat kaniya, nining atong pagdawat kaniya nga nagpakaon kanato, ni anang maong lamesa ang altar. Ang kamot sa Ginoo maoy nagpakaon kanato sa iyang pulong o sa iyang lawas o dugo. Apan ikaduha ang salmo mipadayon, iyang gitagbaw ang tanan natong mga kinahanglan. Unsa may gitagbaw? Kay unsa man di ay ang atong gikinahanglan, unsa man ang maong katagbawan. Dili lamang alang sa dalunggan kay dunay pulong, dili lamang alang sa tiyan kay dunay pan, kundi sa kasing-kasing. Pila na kahigayon ako ding gihisgutan nung ako ning balikon si San Agustin sa iyang pagkabatanon, mapasagaron sa iyang kinabuhi. Basta ngadto-ngadto nakaamgo siya og nabago tungod po sa pagampo sa iyang inahan nga si Santa Monica. Og nining pagbago sa iyang kinabuhi siya na malandong og miingon, Ginoo,
imo gayud kaming gihimo alang kanimo. Busa ang among kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga kini ikapahimutang diha kanimo. Kining atong kasing-kasing dunay pangandoy. Kung ato lang paminawon, ato lang yung pamalandungan, nangandoy kini alang sa Ginoo. Kay gihimo kini alang sa Ginoo. Hinuon, dunay panahon nga ang pangandoy dili masabtan sa tao, umasayop ang pagsabot ni ini. Nagunahon na ang tao nga kini gahom, kini bahandi, kini dungog. Busa ang ilang gipangita, kining gahom, kining bahandi o kining dungog. Apan sa katapusan, dili ka na ang makatagbaw kaniya, kundili ang Ginoo lamang. Wa man kay dalon aning tanan, bahandi, dungog, gahom sa sunod nga kalibutan. Ang Diyos lamang diha nga nagpuyo sa atong kasing-kasing. Kaya ang atong kasing-kasing dili mahimutang hangtod nga kini ikapahimutang diha mismo sa Ginoo. Diha sa atong ikaduhang pagbasa, gipadayag ni San Pablo kining pangandoy nga kanunay mahiusa kang Kristo. Kinsay makapahimulag kanato gikan sa gugma ni Kristo? Wala. Dili ang kasakit, dili ang kalisdanan, dili ang pagpanglutos, ang gutom, ang kakabos, ang katalagman, bisan gani ang kamatayon. Diha sa atong kasing-kasing, hupdan nato kanunay si Kristo. Kini ang katagbawan nga yang dala kanato. Kini og siya lamang ang hingpit nga gikinahanglan sa atong pagkatao. Hisgot na ko ganinang pulpito. Hisgot ko og altar. Asa man nato masinati kining presensya ni Kristo. Gawas sa pulpito, sa iyang pulong. Gawas sa altar, sa iyang lawas og dugo. Importante diri sa sanktuaryo, sa bisan asa nga simbahan, o kanunin ako ni gipahinomdom sa mga pari, nga di ni taguan ang lingkuranan. Kaya usahay, di ni matagaan og importansya ning lingkuranan sa nangulo sa kasaulugan. Kaya kanang lingkuranan, importanteng simbolo sa pagkaanaan ni Kristo nga nangulo kanato sa atong panagtigom. Diha sa Pangulo, anaa si Kristo. Mahinomdom mo, moingon ang pari, ang Ginoo maanaa kaninyo. Ug motubag mo, naapod nimo, maanaa usab kanimo. Kanimo nga nangulo kanamo karon. Pero ay kalimti, sa di pa mo ingon mo manausab kanimo, naguna ang pari, ang Ginoo maanaa kaninyo. Kay importante po diha sa simbahan, sa kapilya, sa balay alampuanan, kanang inyong gilingkuran, kanang inyong dapit, kamo diha. Kay mismo gani ang nangulo mo ila, una sa tanan, sa di pa sa akua, ang Ginoo naa sa inyo ha. O kini ang makahatag ka nato katagbawan. Ang presensya ni Kristo sa atong taliwala, ang presensya ni Kristo sa matag usa ka nato. Inikalawat, maanhita diri sa atubangan, sa wala pa'y COVID, maingon ang pari, ang lawas ni Kristo, motubag ka og amen. Karon kay tungod aning COVID, isulti na daan sa pari aron di na ka mutubag didto, di na manglakpot atong laway inig istorya kay delikado. Pero unsa gipasabot ana? Kanang pag-ingon nimo nga amen. Dili lamang kini amen ni anang pan nga sigurado ta lawas ni Kristo. Ayaw kalimot do na pay laing nga gitawag og lawas ni Kristo, gawas ni anang pan nga konsagrado. Ang simbahan, ang katawhan, ang lawas ni Kristo. Mana nga sa pag-ingon ako, amen. Amen ko sa Ginoo, apan mo amen po ko alang sa usag-usa. Nga akong gidawat ang Ginoo, apan gidawat pud nako ang tanan nako diring kauban. Huna-hunaa, dili pa igo nga atong gidawat ang Ginoo, gikalawat nato ang pan nga konsagrado. Apan wa tay maayong relasyon sa usag-usa.
Wa tay pagdinawatay sa usag-usa. Wa tay paghigugma sa usag-usa. Kay kung daaga ni ang gugma, naa si Kristo. Uban kanato ang Ginoo. O kini ang magdala nato katagbawan. Dili ba doon nagyukulang bisag ning simba ka pa pag uli sa atua, napatay kaaway sa atong balay o ka sa atong silingan, doon na pa'y kulang. Ang katagbawan nato mao si Kristo nga dili lamang diri sa simbahan kundi sa atong silingan, sa atong katilingban. Mga igsuon, ayaw kalimot. Ang kamot sa Ginoo mao kayo nagpakaon kanato o iyang gitagbaw ang tanan natong gikinahanglan. Amen.